Pre, giunsa man atong taguro, pre, nang nabilin man ka? Yati mong upatag, tulak ko ninyo ba? Mga manyak! Butak, pre! Run. Nakatanga, pud ka. Ano ba? Susloko ko ng mata ni mo ron. Manggalit, pre, kay gibuhian ra kanya, pre. Gibuyan lagi, pero gipahay na kong tae. Eh, tae! Ah, kaluoy. Ilom na, madakpan ta kasulod oy. Ayaw lagi tanga-tanga, abtik ba, abtik. Imo ra ba ko itulak ha? Harang-harang manggod kagod. Unya, unsa may plano atong taguro, pre? Ato iyawon? Ayaw pud, basig mapreso ta. Pre, tabangin ko ninyo ba kay para makabalos ko niya. Nya unsa may plano ane? Okay to? Pahit sa pud, pre. Unsa man? Tara! Tuara si taguro, pre, oh. Impas yun ni siya karon. Opos riya karon. Yati mingaw ron eh. Sa may gwapo lingaw ron ha. Nangita og lingaw sa unahan be, basig na yung mga sugal-sugal dito ba. Yati, mura magnay nagsunsunod sa kuha. Oh, basig hangin ra to. Ya, words, mura man gid na nagsunsunod sa kuha bay. Yati adlo ka ni diri uy. Ol ka. Yati ka makuyawan ko nimong buhanga kab. Kabalo sa jud ko nimo buhanga karon. Makabalos. Isog lang ka kay nagdala kag kahoy, buhi na be. Unsay mo eh? Ibula na ko ni si mo ha. Yati murag sakit yun na makaigo ng kahoyan na ba. Asa ka? Yati ni mga tibaghaka ni murag na corner ko ba. Bahala mo diha. Musibat ka? Asa makakataguro? Karamol ka. Pre, pwede tuslokon lubot, pre. Ay di pa buang-buang diha, tusukon bitaw ng naong nimo diha ron. Ayaw lang siguro, pre. Ah, tusokon, tusokon! Pre, bib lang mo, pre. Pre, lamig sampot si Taguro. Yati badlungan ninyo na. Ayaw, pre. Tukar po na imong pagkamanyak ba? Eh, ayaw yung budoga, pre. All McDonald's, all the farm. Yo ha, ang trip sa mga buang oh. Ayo ba? Uy! Pre, di na kaikas, pre. Yati, mga no. Buhiin ako ninyo ba kay napa ko'y lakaw. Relax lang dira, kay wala pa may mga human sa imo ha. Pre, giunsay gani? Pahira ko kong tae, pre. Yati mo ay kog ingna. Kapalos na ko nimo. Naara mo yan law sa kuha mga Indian jo.